karon maggama ta og salida nga kumbaga mga love story about anang mga nag-cheat. So isip up ng camera na to diya. Cameraman. So nga na. Ang mic naka-on na. Low. Oh, no. Yeah. Sige. Si Gibbart, uyab mo ni Gibbart, Ashley. Uyab mo ni Gibbart ha. Kuno ay si Gibbart na siya something na sila something ni Grace. So mo yung action. Sige, Dire ka Ashley. Dire. Satong diha ka Gibbart. Diha. Diha. Tapos dito ka sa Loyone. Ana. Oh. Bali kamong duha ni Ashley magistoryahan nay. Tapos ginapaglaban nimo siya nga wala mo friends ka ana. Mao ni mong iingon ka video ayun. Sa pag-record ana. Camera. Mao ni imong iingon kang Gibbart. Nganong gibinuangan man mo nga wala man ko nagkulang. Ang imo pong itubag, wala ko ka gibinuang, ikaw lang sapat na. Okay. Lights, camera, action. Go. Anong imo man kong gibinuangan, Gibbart? Kulang pa ba ko para sa imo ha? Kasi pagkulang nako. Cut. Wala to'y unsay pagkulang nako. Akong ingon, nganong gibinuangan mo ko nimo Gibbart? Ano ito? Uman? Mora? Oh, nganong gibinuangan mo ko nimo Gibbart? Unsay wala nako ana. Nganong gibinuangan mo ko nimo Gibbart? Unsay wala nako. Sige. Dapat ko na murag semi action siya nga pagkakuan. Drama gyud siya ba? Drama kay siya. Oh, kabalo na kasi mong ito bag. Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat na. Sige. Kanang naay kuan na. Kanang pang malakas. Sa ko direct? Otro ko direct? Anak ko, anong gibinuangan ko nimo? Unsay wala nako. Sige. Okay na direct. Sige. Light. Camera. Action. Nganong gibinuangan ko nimo? Unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Anong mukatawa man? Katawa siya. Hindi katawa siya direct. Murag karo kay direct ay. Cut sa manuwi nga. Kapalo ka atong kuan memory gamay na lang ma-full story. I-delete ka be. Take. Ito. Erase na. Pagkatawa mo ko magtara sa naon ni Gibbart. Direct oy. Sige Dapat isog kay ka. Isog po ka. Isog ko. Oh, ikaw lang sapat na. Ha? Sige. Right. Camera. Action. Nganong imo man kong ibinuangan? Unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Good. Okay na to direct? Good. Nice. Okay. Ingna na po si Grace niya. Nganong mangilog man ka? Ug nanay ka kiya. Okay, direct. Katara direct. Oh. Mao to yung iyon ka. Ikaw dire. No, mali. Dito. Ikaw pong bayana ka. Anong mangilog man ka nanay ka kiya? Di mo pong itubag sa iya ha. Wala ko nangilog. Siya ray naibog. Okay na? Okay? Mga ka. Ako direct. Wala ko. No, wala ko. Oh, mga ka. Ikaw pong bayanan ka. Anong mangilog man kag nanay tag iya? Okay, direct. Unsa to mong ingon? Wa ko nang ilog. Siya ang naibog. Okay, sige. Okay. Kaya? Gebe, pan dito be. Isbog dire kamay asle. Dire. Dire ako. Isbog po ka dito kamay. Sige. Kamera. Okay, live. Live. Camera. Action. Ikaw pong bayana ka. Kabalo kang naitagiya. Mangilog ka. Cut. Ano direct? Tarong nga istorya na bulol ka usap. Ikaw bayana ka. Ikaw pong bayanan ka. Aba Ano naman ka kang may naintindihan. Anong mangilog man ka? Light. Camera. Action. Ikaw pong bayana ka. Kabalo kang naitagiya. Mangilog ka. Wa ko nang ilog. Siya ang naibog. Good. Safe. Good. Okay, bye. Okay. Ibalik na to atong ganina. Katong anong gibiduangan man ko mo. Unsay wala na ako. Horror nga Pag-deliver. ang pag-action ninyo horror. I-horror ninyo. Imo ha. Ikaw lang sapat na. Pero horror ang pagkakuan. Oh, horror ang pagkakuan. Pero horror ang pagkakuan. Ha? Ganun. Horror ang pagkakuan ha. Isa pagkuhan direct. Sige ha.
direct. Horror ha, horror ang pagka-action nyo. Okay. Sige. Unsa man horror dire kanang murag zombie? Basta kay horror. Sige. Okay. Lights, camera, action. Anong imo man kung gibinuangan unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Okay na, direct? Okay, direct. Sabi, usba. Usman. Sige, usba. Ready. Right. Camera. Action. Nganong imo man kung gibinuangan unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Good. Ay, Okay na, direct? Ayaw. Katawa man, direct. Good, kaunta. Ito mo na mo katawa man. Sige, sabi. Ayaw mo katawa kay para Take madali. 3, at take 4. Sorry sa mga kauban, direct. Sige. Take 4 na niya. Sige. Lights, camera, action. Nganong imo man kung gibinuangan unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Good. Nice. Katong isa ganiya. Ikaw pong bayhana ka, kabalo man kang naitag iya, kanong mangilaw man ka. Horror gyapon ha. Sige. Okay. Atong isa ka cameraman balinggod direbe para maklaro ilang action gyud. Sige. Balin dire. I-focus sa sila be. Sige. Ikaw pong kuana ka, bayhana ka, nganong mangilog man ka nga na may tag-iya. Pero horror, ha? Pero horror ha. Sige. Direct. Lights, camera, action. Ikaw pong bayhana ka. Kabalukang na itagya nganong mangilog ka. Sabi. Mura na kag nagtula gyud. Taro nga. Taas kayo direct. Basta kay hadlok, ikaw na bala mo kuan Artista na. kay Tano. Tarungon kay nato kay mag-artista ka. Saan mag-artista nga? Kung bayhana Gusto mag-artista. Sige. Lights, camera, action. Ikaw pong bayhana ka. Nganong mangilog ka nga naanay tag-iya. Kat. Dili gyud. Saan direct? Mura kag nagkuan ba? Mura kag nagtula. Mura kag nag-spoken unsa ba diha? Lights, camera, action. Ikaw pong bayhana ka. Kabalukang na itag-iya mangilog ka. Wako nangilog. Siya ang naibog. Be. Ox na, direct? Ops. Ibalik ninyo nga tuloy-tuloy na. Ang tanan? Oh, tanan dili. direct? Ang tanan, ibalik ninyo tuloy-tuloy na kato tanan. Katuwa ko, ah. Sige. Una ta. Sige. Lights, camera. Final na ni. Katong, Naunsa naman ni. Uy, Katong, timan anong imo kong gibinuangan? Ano Oh. direct? Kato. Sumpay na. dili horror. Dili horror. Dili. Horror. Horror na, horror. Diretso na. Okay, light. Okay. Umanaan na. Relax na ta. Ugma na pod. Sige. Sige. Lights, camera, action. Nganong imo kong gibinuangan unsay wala nako. Ikaw lang sapat na. Ikaw pong bayhana ka. Nganong mangilog ka nga naay tag-iya. Wako nangilog. Siya ang naibog. Okay na, direct? Okay na? Okay. So, by tomorrow. Good job. By tomorrow. Mubalik mo dire og maa kayo. Kay i-try na to ang action na pod. Ha? Action Okay, direct. direct. Okay. What time, direct? Gusto mo yung mo magkuhan? Mag-artista? Artista. Oh, yes. Oh, direct. Pero Bisaya na artista. Bisaya Bisaya. artista. What time, direct? Balik. Okay, same time, same place. Okay, sige. Okay, any clarification? Wala na, Wala direct. direct. No, direct. No, direct. Okay, sige. Sige, sabi, Bye. direct. Direct. Sabi. Sige. Mana po.